Hey, dito ko sa inyong balay usang gabi, inanoktok ko wa may nangabre. Okay. Hey, ang imong utang ayaw kalimti, kiting bayad na sa kuryente. Okay. Isog mangutang, unya ting bayad kalitrag kawagtang. Unya ang nangutang, asa nakaha sa Ginoo gibutang. O sana o wala ka nagpakita. You told me last September nga bayran ni mus October, naabot na lag November, hasta na lang ni December. Imong giutang nahurot, gipanuhot ko paabot, gikapoy ko panukot, kay wag gihapon kani abot. Utang lang ang